Napunan ang puwersa sa mga enforcers para sa Mandaue City nga mutabang pagman sa trapiko sa syudad. Lakip na ang pagdakop sa mga traffic violators. Ano ang report ni Nico Sereno? 40 pa ka mga enforcers ang napuno sa puwersa sa Traffic Enforcement Agency of Mandaue, Kuntim. Gipaubos na sila sa comprehensive training aron mabansay sa ilang trabaho ug sa mga lagda sa trapiko. Kinahanglan pagyud ta og mga additional team personnel para mutabang og pagpanakop, no, kay syempre ang sa ato amang go dire gawas nga traffic, ang atong gikuan na is ang traffic management. Bag-o lang nahuman sila sa training niya, they will be deployed soon. Apan aminado ang labaw sa team nga ang ginaghanon sa ilang mga personnel karon nagkuwang pa ug punananan pa sa syudad. Labi na sa mga field personnel nga dunay assign nga lugar ug shifting pa ang pagtrabaho. Kinahanglan amo man ang gipaningkamutan nga tanang mga critical areas naa jud mga personnel, mga naka-station aside from katong mga personnel nato, no, sa mga mobile assets nato nga nagtuyok, nagsigig roving. Dunay kapin sa 400 ka mga personnel karon ang team, lakip na sa mga na-assign sa admin work o lain-lain nga mga divisions. Nico Sereno, Balitang Bisdak.